Say mahimo sa mga companies, mga kompanya aron dili mawat ag trabaho ang ilang mga trabahante o kaha kwarta nga pasweldo. Matod pa sa Forbes.com, dunay mga CEO, Chief Executive Officers sa states sa Amerika nga gipangkulangan nila ang ilang sweldo aron lang makapadayon og trabaho ang ilang mga empleyado o makadawat og sweldo. Ang pinakadako nga hotel chain sa tibuok kalibutan, Marriott Hotel. Ang CEO niini nga si Arne Sorenson, wala siya magpasweldo sa tibuok tuig 2020. Wala siya mo dawat og sweldo. Og ang iyahang executive team, 50% lang sa ilang sweldo ang ilang gikobra. Bisan walay trabaho, makapadayon sila pagsweldo sa ilang mga empleyado tungod niining nga mga pay cuts. Sa atong ebanghelyo karon, Mateo 2, gitapos sa Ginoo kining iyahang pagsaway sa mga Pariseo sa pag-ingon sa bersikulo 11 ug 12. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa inyong kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Dalaygon ang gihimo sa mga CEO sa Amerika. Katong CEO nga wala magpasweldo, ang mga top-ranking officials nga katunga lang sa ilang sweldo ang ilang gidawat, kay kung buto na naon, dili man makapobre kanila kini nga sakripisyo. Madasig sab unta ang mga adunahan diri sa atong nasod, sa atong lalawigan, mga adunahan og dagko nga mga companies nga mohimo sa susamang lakang sa pagsakripisyo tungod og alang sa kaayuhan sa uban, ilabi na sa ilang mga empleyado sulod niini nagapadayon nga pandemya aron mabuhi usab sila ug ang ilang mga pamilya.